Agig pagsunod sa kamanduan ni Governor Glenn Garcia, calling operation sa mga baboy sa mga lugar din na bantayan ang African swine fever sa Carcar City. Wa una ipatuman ang detalye sa report ni Femari Dumabog. Moabot sa 141 ka mga baboy ang napaubos sa calling operation sa Carcar City. Mato ni Carcar City Administrator Attorney Jose Marie Poblete, nga ang tanang baboy nga gipatay gikan sa barangay Kanasuhan. Dugang 500 paunta ka mga baboy sa barangay Guadalupe ang gikatak ng ipaubos sa calling operation. Apan wa na gipadayon sa pagsunod sa kamanduan ni Governor Garcia. Padayon ang atong mga biosecurity measures katong strict nga border control unya ang pagpadala sa mga produkto nga to sa merkado ato yung gisiguro nga naay mga papilis ang mga naninda. So in short, stricto ta nga dili na madungagan. Samtang gahuwat sa ipagawas nga lagda sa probinsya aron pagpangita og sulbad sa suliran sa African swine fever. Ang konseho sa dakbayan sa Carcar miyan ay na sa proseso og lagda nga mao'y basihan sa pag-apod-apod sa financial assistance alang sa mga local hog raiser sa ilang syudad. Samtang sa dakbayan sa Talisay, wala may natala nga kaso apan matod sa mayor. Nangandam na siya og ang konseho kuno galing mang makasud sa dakbayan ang ESF. We were preparing for the worst. Bisag at the start of this year, I was already preparing for the worst kasi bako unsay mahitabo. So ako ang gipa inventory ato ang mga farmers sa mga baboy. Actually di man kay daghan diri kay wa man tay large scale na puro raman backyard and puro ra individual farmers. So pagkakaron 32 farmers ta and 145 baboy ang gi-insure nato. Kaya gipa ato man gitabangan ang tanang individual farmers na ma-insure ilang baboy. Sa katapusang pag-ihap sa Talisay City Veterinary Office, 145 ka mga baboy sa dakbayan sa Talisay gikan sa kapin 30 ka mga backyard piggery. Samtang gipangitanaw sab nila og paagi ang reklamo sa mga lechonero sa dakbayan sa Talisay nga nangangkong apektado na sa pagmino sa mga halin sa gibaligya nilang lechon. Usa sa among plano, usas mga adlaw ron nga musuroy mi dinha sa atong lechon park para mo ipakita gyud nga mga on mi nga wa ra gyud safe ra gyud ang pagkaon sa atong inasal diri sa atong syudad sa Talisay. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.